Ready, go! I am too blessed. Salamat sa Ginoo. Wala tay kuryente sa Samsurico pero naatay generator. Taang makakuanda sa generator is akuanra at orang suga. Salamat nga 3 hours ra karon ang atong kuan brownout. So, almost to end sa atong October. Amen? Now, third Sunday of the month of October, third Sunday na to, sa pagisgot sa Holy Spirit. So this morning, magisgot ta about the fruit of the Holy Spirit. Manindog mo palihog igsoon for the Word of God. Diha sa gisgutan kaganina ni Pastor Jake, diha sa Book of John, chapter 15, 5 to 8. Juan Kapitulo 15, versikulo 5 ngadto sa 8. Basahon ako diri sa Bisaya. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Nabay mga sanga diri. Praise God. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, may sama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya. Pamuniton kini og itambok sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Kay sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinunan. Let's put our hands sa atong heart. Thank you, Lord. God, ibutang ning pulong sa among makasing-kasing karong buntaga. Among kasing-kasing Ginoo mao ni ang puloy-anan sa imong pulong. Pagkaon namo karong buntaga, Lord. Salamat nga imuming gitudluan unsaon pagpabilin diha kanimo. Salamat, Lord. Imong pulong dili gyud mausik karong buntaga. Saluron gyud namo Ginoo. Puy-an namo imong pulong, Lord. Tugay kanimong pulong kinabuhi namo karon. Thank you. Bless every heart this morning. Tanang lang yang una-una giputol na karon, giundang na sa ngalan ni Jesus. Ma-focus rami sa imong pulong, Ginoo. Kung makigistorya ka, pinagi sa imong espiritu nga magpamuhat sa among taliwala karon. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan may mag-praise the Lord. Ang lingkod mo, maigsoon. Review talas. First Sunday, nagisguta about who is the Holy Spirit. Alang sa wala diri sa first Sunday, the Holy Spirit is the seal. He is the third person of the Godhead. He is God. Amen? Ang Holy Spirit, Diyos, ikatulong persona sa atong Godhead. Gitawag og Godhead. So we believe in Trinity. Wala na sa Biblia ang word nga Trinity. What we believe in one God and three persons. Nagpamuhat sa tulo ka pamaagi, persona. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And the Holy Spirit, mauni siya ang presensya sa Diyos, sa kinabuhi, sa taong midawat kang Jesus. Amen? So, ang presence ni Lord naana sa tao. Wala na sa building. So, ikaw nga nakadawat ni Jesus, nga ginog manluluwas, gipuy-ana ka sa presensya sa Diyos, pinagi sa Holy Spirit. O ang Holy Spirit, maupoy silyo. Timaan nga ikaw gipagtag-iya na ka sa Dios, gipanag-iya na ka sa Dios. So the Holy Spirit mo isilyo sa ownership. No, dili na ka tag-iya sa imong kaugalingon. Dili na ka magbuot sa imong kaugalingon. Naanay magbuot nimo mauna ang Holy Spirit na nagpuyo sa sulod sa imong kinabuhi. So the Holy Spirit nagisgot ta unsay trabaho niya, He comforts us. Iyatang hupayon labi na panahon sa mga kalisdanan, panahon sa pagkinahanglan, no kagulanan, mugiya siya nato throughout the Bible. So makasabot ta sa Biblia, malandagan ta sa Bible because of the Holy Spirit. Parihara atong hubad, born again Christian. Kung magbasa ta sa Bible, this is a personal letter to us. No, dili ta sa mga born again Christian dili magdebate.
bisan bakasang dapit sa tibok kalibutan, ma-Japanese man, ma-Chinese man, Russians man, basta born again Christian, only the same Spirit ang magpasabot nato sa Biblia. So, dako ka ang trabaho sa Holy Spirit karon is diri siya mo gamit sa tawo. So gamiton ta, siya nga nagpuyo sa atong sulod, gusto mo gamit sa atoa para ma-spread ang good news. Oh, wala na si Jesus diri nga nag-spread as atong human siya nagwali, human siya nagdala sa pulong diri sa kalibutan. Misaka siya sa langit, gipadala ang Holy Spirit, mipuyo sa tao. Aron ang tao nga nakailak sa Dios mao na po'y musulti sa gugma sa Dios. So, ang trabaho sa Holy Spirit nagsugod sa Pentecost, hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus for the second time. So, ang naglihok nga persona karon is the Holy Spirit. So, naka-experience na ba ka sa trabaho sa Holy Spirit sa imong kinabuhi? No? Padayon nato no nga himuon nato nga kauban, maistoryahan, no, magpagiya, no, mangayo og guidance, no, kanang unsa to mga desisyon. Let's talk to the Holy Spirit. Himuon nato siyang companion every day. Kay siya ang presence ni Lord. Magkauban nato sa walay katapusan. Now this morning, mag-isgot about the fruit of the Holy Spirit. Ang Greek nga word nga fruit, it means refers to natural product of a living thing. Kung mag-isgot ang bunga, wala gyud bunga kung ang kahoy patay. Amen ba? So, living things, buhi nga tanom, na agyo na siya, kung kahoy na siya o tanom nga ang iyang purpose is mamunga gyud na siya. Fruit trees like mango, kanang mangga, langka, avocado, banana, many others, mga seed plants, kanang mga tanom nga liso atong itanom dayon mubunga sama sa mongo, okra, eggplant, many others. Apan kinahanglan makasabot ta, una sa tanan nagisgot ko about physical nga fruit, physical nga punuan og bunga. Okay, need nga makaibaluta nga before ang sanga maka-bear og bunga, importante dunay connection sa punuan. Importante na, no? Kaya ang sanga, gikuha niya ang mga nutrient niya gikan sa punuan. Ang punuan pod dito pod sa yuta, sa iyang mga roots. Now, nagisgot kini, gipanig-ingnan sa pulong sa Ginoo, bisan pa sa gisgutan ni Jesus Christ, kining bunga, kay aron dali na kay natong masabtan nga, ay, ang bunga di ay nga kahoy, mga kahoy, gikumparar di ay sa atong kinabuhi na konektado kang Ginoong Hesus. Okay. So, balik ko na ako. Okay, ato na ta sa gisgutan ni Jesus sa book of John chapter 15. Ingon siya sa mga tinunan, no? Ingon siya, nagisgot siya about bunga. Siya, ako ang punuan. Kamu ang mga bunga. Di lang ka mga disciples sa iyang panahon, kundi nagisgot siya sa mga kaming pagyud nga mga tinunan, mga magtutuo, mga natao pag-usap sa Espiritu. Nagisgot siya, miangkon si Jesus nga siya ang punuan. But pasabot siya ay gigikanan sa bunga. So unsay gipasabot niya nga bunga dire. Bunga means kinaiya, batasan. Kung magisgot kanang kahoy, ang bunga, unsa ang punuan mo, ang bunga sumangga, ang punuan mangga, ang bunga mangga. Nagisgot siya miangkon si Jesus nga siya ang punuan ug ang matinunan mo ang sanga. Ingon siya, ug mamunga lang ta kung magpabilin ta niya. Unsa may pasabot magpabilin ta niya? But pasabot na ata nagdwell ta sa iyang presence, do na tay connection niya. Do not konektado ta sa presensya niya o konektado ta sa pulong niya.
So kung magpabilin ta sa pulong sa Dios, magpabilin ta sa presensya sa Dios, mahimo tang masinugtanon sa Dios, ingon siya mamunga mog daghan. Kay kung wala ko, wala mo'y mahimo. So ang usa ka puno, ang usa ka sanga nga di magpabilin sa punuan, but pasabot mo backslide, but mo sabot mo undang pagsimba, muundang pagbasa sa Bible, muundang sa mga kalihukan nga espirituhanon, ingon siya malaya. Human pagkalaya, wala nang may pulos, ilabay og sunugon. This as a warning from him. Nag-isgot siya. Kaysa diha di ay ang tao, sa wala pa makasala ang tao liwat sa Diyos. Ingon ang Diyos, that us make man in our image. Buhato nato ang tao. Naana ang nato, but pasabot plural. Naana ang amahan, anak ug espiritu in creation. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. But pasabot ang kinaiya sa Diyos, ang batasan sa Diyos, batasan sa tao. Apan sa diyang nakasala ang tao. Nakasala si Adan o si Eva. Nahagbong, na-disconnect ang tao. Wala na makonect sa punuan. Mga una, nga ang batasan sa tao, di naliwat sa Diyos. Apan salamat. Sa gibuhat na Jesus dito sa cross, gusto niyang i-connect ta balik aron kita nga sanga makabunga ta nga na-connect sa punuan. Okay, palakpak kay ang Diyos. Hallelujah. Ang dunay purpose. Sa diyang muliwak di ay ta. Mamunga di ay ta. Mahisgutan nato ni karon. Sa diyang mukuan di ni siya. Ma-experience ni nato kaning batasan o kinaiyan ni Jesus atong kinabuhi. Pinagi sa Holy Spirit na nagpuyo sa ato. Magdala di ay naghimaya sa Diyos. Naingon sa verse 8, ang bunga sa mga Tino, ingon siya, ang bunga nga mubunga diya sa inyo ha, maghatag og himaya sa amahan. Because si Jesus, sa dinhi pa siya sa kalibutan, ang iyahag yung gipunting is the Father. But sa dihang, si Jesus misaka sa langit, the Holy Spirit points to Jesus. So mahimaya ang amahan, mahimaya ang anak. Now sa book po sa Galatians chapter 5, di pa na ako na siya kuanan. Ako lang gitagaan mo overview. Diya sa sulat ni Paul sa mga Kristohanon sa Galacia. Okay. Migamit siya og pulong nga bunga. Bunga gihapon ang gisgutan niya. Aron tabangan ta sa pagsabot sa resulta kanang mauni siya ang mugawas nga kinaiya nato. Mauni ang batasan nga atong ma-experience resulta sa pagpuyo sa Holy Spirit sa sulod na to. Ang bunga sa Espiritu is produced by the Spirit. Listen, ang bunga sa Espiritu, ang mipabunga ana, Espiritu sa Diyos. Dili nagikan sa ato. Right? Kaning bunga, it's Holy Spirit's fruit nga magmanifest atua. Masinati nato. Di ni paningkamot nga maliwatan ni Jesus. Kundili, automatic ang nagpuyo sa atua, sa diyang nagpabilin ta diya sa punuan. Atong relasyon sa Dios, mubungag yun. Naagyog kay ma-experience. Naagyog kay makuan nga kausaban nga batasan kinaiya sa imong kinabuhi. Ug samtang magtubo ta sa Kristohanon nga kinabuhi, sa atong relasyon sa Dios, tanang kinaiya sa Espiritu, makita diri nato. Okay. Apan sama sa kahoy, before nakapamunga ang kahoy, unsa iyang gibuhat sa caretakers, iyang atimanon. Kuhaan niyag mga peste, mga mukaon sa mahimong makadamage sa punuan. So, maupo ni aron mutubo ang tanom. Maupo ni nato ang bunga sa Espiritu, dili ni siya mahitabo overnight. Sadyang na-born again ka, diretso ni mong ma-experience ang bunga sa Espiritu. Dili.
Di na siya overnight mga igsoon. Sama ni sa usa ka maalamon og kugihan nga gardener sa tanom, kanunay niyang kuhaan og sagbot, kuhaan niya og mga balikon ako mga insects aron makabunga og tamis nga bunga ang maong punuan. Kita usab kinahanglan mapadayunon og mabinantayon ta sa mga sagbot sa atong karaang kinabuhi sa sala nga maoy mutuok sa trabaho sa Holy Spirit diri kanato. So ang Holy Spirit automatic yun na siyang mupa dayag sa kinaiya sa Dios diri nato. Pero kung magpasagad na ta, i-allow na to ang sala, i-allow na to ang mga kalapasan, ang mukha na siya sa bunga, mutsok na siya sa bunga, mutuok. Unang dili ni mo ma-experience ang kinaiya nga mo flow sa imong kinabuhi. So kinanglan makaibaluta nga gihatagan ta sa balang espiritu sa gahom. Ang tanan ming gahom. Aron buntugon, aron kana ditang ma-stop na ang atong makasasala nga kinaiya. Kay bisan og born again ta, hibaluin na agyapon ang sinful nature nato. Apan sa dihang magpabilin ta sa Ginoo, mapatay to, ma-overcome tong sinful nature ug mogawas ang new nature. Ang new nature, mao kana ang kinaiya sa Espiritu Santo. Tungod sa presensya sa Holy Spirit sa atong kinabuhi, makahimo ta pag dumili sa sala. Ug dawaton nato ang pamaagi nga makagawas ta pinaagi sa pagsunod sa Espiritu sa Dios nga nagpuyo sa sulod nato. Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 1 Corinthians 10:13. Ang tanang tentasyon, kinsay nakaagig tentasyon? Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo. Kinsa maning ninyo? Kaya salamat sa tanang nagtubag. Naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayod sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghangtag siya kaninyo kusog aron kamo makalahutay ug makalingkawas gikan niini. Kinsa may gihatag niya aron ta makahimo sa pag kanang makalingkawas ta. Kinsa may pamaagis sa Dios aron ang sala dili nato mabuhat. Salamat. The Holy Spirit. Siya makalingkawas mo. Makasay no mo sa sin o makayes mo sa ako because of the power of the Spirit of God sa sulod ninyo. Samtang hatagan nato ang Holy Spirit ug dugang nga pagkontrol sa atong kinabuhi. Atong tugutan i-control ta sa Holy Spirit. Dili kita ang magdala sa atong kaugalingon. Magsugod po siyang pagpamuhat sa sulod nato. Pinaagi nato, sulod nato, o pinaagi nato, nga siya lamang ang makahimo. Umulon ta. Para sa gingon ganan ni Pastor Jake, kanang ipronta. Pamutlon, pangwaon, ang mga sagbot, ang makinaiyang nga tawhanon. Katong nadala pa nato, so, patang born again, kamulo patang nagtubo. Aron, mugawas ang bunga ug ang bunga mutamis unya. Sa 2 Corinthians chapter 3 verse 17 to 18. 2 Corinto 3:17, 18. Ang Ginoo mao ang espiritu ug hain gani ang espiritu sa Ginoo na ay kagawasan. Baliw na ha. Kung nakabaton ka sa espiritu sa Dios, do na kay freedom from old sin. Do na kay kagawasan to say no. Di na ko diha. Di na nako ni buhaton. Di na ko gustuan because nagpuyo ang espiritu sa Dios sa imong kinabuhi. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo. Pinaagis atong mga nawo nga dili tinaptapan. Busa gipang usab kita ngadto sa iya gayong dagway. Sa labi pang dako nga himaya, ang maong himaya nagagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. You cannot change. Dili yung kakausab kanang natural, kanang dili paningkamot nga kausaban kung ikaw ra. The Spirit of God, mao gyud na iyang trabaho sa kinabuhi sa Kristohanon.
Ang goal sa Lord, sa iyang pagluwas na to, ang iyang tumong, sa iyang pagluwas na to, samtang niya pata sa lawas, is to be like Him. Gusto ang Diyos mahisama ta sa iyang dagway. Gusto niyang muliwat ta niya. Kinsa ko'y papang nali gusto muliwat yung anak sa iya? Di ba? Paggawa sa bata, ay, liwat sa akong silingan. Dili di ay. Ay, liwat ni Kuan, ikumparar din nato, ikumparar. Gusto po sa Diyos, ingon nga mga anak niya, di ba? Sa tanang midawat og mituo kaniya gihi tagaag kagaw mahimong anak sa Diyos. Gusto po niya nga umulong ta, disiplinahon ta para mo gawas gyud ang pagkaanak nato. Salamat sa Diyos nga naay mutabang nato the Spirit of God. Romans chapter 8 verse 29. Romans 8:29. Katong gipili ng daan sa Diyos, magsaba ang gipili, gilain niyang, wow, aron, sa may purpose, mahisama sa iyang anak. Lord, thank you Lord. Aron ang iyang anak, capital A, mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. What a privilege. Nga tawgon tag igsuon ni Jesus. Adopted sons of God. Unsa ray paagi nga nahimo tang ingon ani tungod sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. No, so ang goal niya is mahisama sa iyang anak. Mauna nga padayon ang Diyos sa pagpamuhat dinhi kanato aron mabiyaan na nato ang atong karaang batasan kinaiya ug makita ang bunga sa espiritu nga maong ebidensya nga ang atong batasan nahimo nang masama kang Hesus. Samtang napaka, samtang buhi pa ka, ang aim sa Lord nimo. Sa di pa nim kuhaon ako, parihanin ni nako, maisama nako. Salamat sa Ginoo. Kay sayon ra kaayo ang pag-ila sa tawhanong kinaiya. Sayon ra kay pag-ila sa batasan sa usa ka tawo nga wala kabaton sa Holy Spirit, sayon ra kayo. Diri sa Galatians 5:19 to 21. Unsa di batasan nato sa una? O basta batasan gyapon nimo karon. Dili ni gusto nimong i-give up, dili nimo gustong murag palangga gyapon ka. Pero karong buntaga gusto sa Ginoo nga imo na siyang mag-give up nimo aron mo gawas ang bunga sa espiritu. Sayon kay pangila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita sa salawayong pakighilawas, hugaw ug hilas nga buhat, pagsimbag Dios, pagpamarang, dinumtanay, bingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang butang nga sama niini. Busa pa si danan ko kamo. Karon, sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga, walay dapit sa gingarian sa Dios. Importante kayo nga atong tanawon atong kaugalingon. Because dili lang tayo naglingkod din ha. Midawat na Jesus, naminaw sa sermon, miuli sa balay, trabaho. Dunay purpose ang Lord sa kaluwasan. Di niya gustong muuli kang hugaw. Di niya gustong mato kag langit na dili kaliwat niya. Gusto niyang muliwat ka niya. Kay pagkita niya, wow, akong anak ni. Unsa ka ano? Kung muadto ka sa langit then di kaliwat sa Ginoo, i-reject ka. Una nga heed the warning sa Ginoo. Tungod kay dunay kinaiya nga gusto sa Ginoo nga makita sa tuwa. Samtang nagpabilin ta sa atong relasyon uban niya. Nagtuopod ko nga wala po'y bunga, wala po'y sanga nga natapot sa bunga nga dili jud muliwat, dili lisod pod kaayo kung ang punuan mangga dayon ang sanga namungag kay mito. Lisod no? Dili natural na siya o dili? Dili na siya natural. Automatic ang punuan nga mangga, ang iyang bunga is mangga.
Mo pa ning gusto ipaabot sa Dios nato, nga ang nagpuyo sa sulod nato, nga mo ang Espiritu sa Dios, gusto po niyang makita ang bunga sa Espiritu sa Ginoo. But the fruit of the Spirit, okay, nagisgugatan na to. Mo ni ang bunga sa Espiritu. Galatians 5:22-23. Gusto ba kani? Mao ni ang bunga sa Espiritu. Pinaka-highlight ni 9 fruit. Kumingong kag fruit, only one source. Kumingong kag fruits, sagol-sagol, mangga, avocado, nangka, fruits na siya. Pero kumingong kag fruit, usara ang tinubdan. So, usara ang tinubdan diri. Galatians 5:22-23, but the Holy Spirit produces, magpabunga, this kind of fruit in our lives. Mao ni ang ipabunga nga sa atong kinabuhi. Love, ang tanan mo repeat. Joy, peace, patience, kindness, goodness, mas kusog pa, faithfulness, gentleness, self-control. Listen, there is no law against these things. Kining fruit of the Spirit, wala na. Ang balaod, gikuana, gikumpleto na niining maong bunga. So nagiskot siya, nga mauni ang iyang gipangita sa tuwa. Gipangita niya sa tuwa. How many years na ka? Nga nakapuyo ang Holy Spirit sa imo. Nangita ang Dios diha sa sulod nimo ug kinaiya sa gugma, kinaiya sa kalinaw, kinaiya sa kalipay, kinaiya sa pagpugong sa kaugalingon, kinaiya sa pagkamaayo, kinaiya sa kaluoy, kinaiya sa pagka mapaubsanon, pagpugong sa kaugalingon. Muna yan gipangita. Ako 40 kape na katuig. Akong gikuan akong kaugalingon, unsa na ang akong bunga. Unsa na ko na-reflect sa bunga gisgutan. So magisgot karon unsa ni mga bunga. Number 1, unsa to'y bunga? Number 1, love. Gugma. Okay. Gusto mong Diyos makita sa ato ang gugma. And this is not the kind of love na atong experience sa kalibutan. Unsa ang gugma? Not the love of opposite sex. Not the love of kanang parental ginikanan. This is called the agape love. Gusto makita sa Dios ang gugma nga siya, God is love. Amen ba? Ang kinaiya sa Dios gugma. O gusto niyang i-impart na to ang iyang kinaiya, which is love. Unsa description sa gugma? Unsa ang love? Gidescribe sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 5 dayon 7. Gihulagway unsa di aning kinaiya sa gugma? Unsa di aning kinaiya sa gugma? Are you ready? Ang gugma mapailobon. Ang gugma maluluyon. Ang gugma dili masinahon, dili tigpanghambog, dili mapahitason, dili bastos, dili mamugo sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon, dili madinumtanon. Uy, wow. So kung nagdumot gihapon ka, kumusta? Basin wala pa ang bunga. Abi ninyo igsaon, nganong una ang love sa tanang listahan? Because love is the greatest virtue. Naa gani ni mabu gani ni sa imuhang sulod pinagi sa Holy Spirit. Wa jud kay kontra. Hello. Daghang mo kontra nimo pero wala kay kontra. Kay di ka madutlan. Because love overcomes everything. Ug di po nimo ni tuyoon. Hasan nimo nagagikan sa connect. Pabilin ako. Pabilin sa kong pulong. Di ba mamunga mo ug daghan? Ang gugma mo pailob. Patang lisura, no? Ang gugma mo tuo, ang gugma mo laom, ug ang gugma mo lahutay. Salamat sa bulahutay.
Daghang magtiayon, ibutang nato sa setting sa kalibutan. Bawala na gani ang gugma between husband and wife. Bulag na. But when the love of God mao'y mag-move sa kinabuhi sa tao, bisa maka-adjust siya sa tanang batasan sa tao. Listen na. Sa diyang ang gugma, mubunga na sa imo, maka-adjust ka sa mga kinaiya sa tao. Kung dili pa si Jesus, which is love, naka-adjust siya tanan. Wala makadulot niya tanan. Pag BI, pag kulata, tanan, pag insulto, yun kadulot. O gusto sa Diyos, kay ang buhat sa gugma mga igsoon is not feeling. Di ni siya pagbati. Di ni siya pagbati. Gitawag ni siya God love, godly love. Gugma nga Diyos nun. Di ni siya mo take advantage. Hinoon mo hatag. Nabi tayo mo take advantage. Kana bang mukuha sa uban? But this kind of love is giving love. It's giver mo hatag. Dali mo pasaylo. Ang kayuan sa uban, ang gihuna-huna. Balik ko na ko, makadya sa kinaya sa uban. Mas gipaboran ang uban kaysa iya. Usay giunang uban kaysa iya. Ha? Naka-experience ba ka ni? Ka-experience ba ka? I know, di mo katubag ang uban. Bitay-bitay pata sa bunga. But why gipahibalon niya na to? Kung gusto sa Ginoo nga kini nga gugma mauni first fruit nga atong ma-experience. Ma-experience na ko igsoon kani nga gugma. Mas dili na ko gipaning kamutan, but mas na-experience na ko nga mas maayo pang muhatag kaysa kana bitang makadya ko sa uban. This is not me, it's the Holy Spirit. Gusto sa Ginoo mamuhat sa tuwa. Because gusto sa Ginoo nga kanang naata sa kalibutan ba nga kana bitang wala tay depekto sa uban. No, because love overcomes everything. Ang need nga makita ni una sa atong relasyon diha sa Ginoo. So, dili man nato ma-take up ni usa-usa sa inyong pag-uli sa inyong balay. Please basaha, evaluate imong kaugalingon. Kung naa man ni makinaiya pa nga wala matukma sa gitawag og gugma, Lord, bubuhi pa ko sa gugma. Ug asa ka mabubuan sa gugma once you spend time with God. Ako, I'm almost dugay-gugay na. But every morning, I spend time. Karon ang gugma, mabubo. Every time the presence of God is there, there is love poured out. Gugma, mapuno. Aron pagkagawas mo sa balay, makaspread ka sa love ni Lord. Number 2, joy. Nabang picture dyan, nanang love, oh. Oh, that's joy. Kita ninyo ang tao nga na ay joy? Asa man ang yang gikan yang joy? Nasa sulod. Unya may gawas sa tingsi sa iyang baba. Diligikan sa gawas. Ang kasagara sa kalibutan, ang kalipay nasa gawas. Kung wanay kwarta, kay kalipay kwarta, numor na. Kung ang kalipay iyang banaw, numor na iyang bana, numor na pud kalipay. Kung wala nasunog na iyang balay, numor kay iyang balay mo yung kalipay, numor na pod. Kung mga circumstansya mo abot yang kinabuhi, kung iyang kalipay gawas ra, that's not the fruit of the Spirit. Kay ang joy sa Espiritu nagagikan sa sulod. It's spiritual and it is eternal. Dili ni siya nagsumikad sa circumstansya nimo. Kung wala na kay kwarta, wala na kay joy, no. Bungag singot ra na. Pero ang bunga sa Espiritu, bisag wa kay kwarta, still you enjoy the presence of God. Still you read the Bible. Still nagsimba ka. Wow! Bisag dangan kay ganito mga problema, wa nimo biyai imong koneksyon sa Dios because the joy of the Lord is your strength. Asa day nagagikan ang imong kusog sa imong Christian life? It's from the joy of the Lord. So, importante kay maigsoon. Amen. Sunod na punta kay atong time nagdaga. Number 3. Importante yung masabtan na to. The joy is the fruit, second fruit of the Spirit of God. Importante nga mabati na to ng kalipay. Baliko na ko, connection perme.
konektado perme, koneksyon sa presence ni Lord, koneksyon sa word ni God, koneksyon sa mga spiritual nga ginabuhat nimo sa church, diha makapabunga ang Ginoo. Number 3, peace. Tanaw ng babae, naa siya'y tranquility sa sulod. Ang kalinaw, di buot pasabot sa kalinaw nga, kung walay problema, na ay kalinaw. Kung walay nagsamok-samok sa inyong balay, kalinaw. But ang kalinaw nga bunga sa espiritu, in spite o gabagyo, in spite sa daghan kaayong problema, makatulog ka, malinawon ka, because you have the peace of God. Tanan ng kagubot ni abot nimo, tanan ng pagsulay ni abot nimo, but wala ka maapektare because you have the joy of the Lord. Isaiah 26 verse 3. Isaiah 26 verse 3. You will keep in perfect peace. Tipigan ka sa hingpit nga kalinaw. All who trust in you, all whose thoughts are fixed on you. Sa diyang ang atong huna-huna, ang atong kinabuhi, nasumpay gyud sa punuan. Di gyud nato kalikayan, na agyud ang bunga sa kalinaw. Philippians chapter 4, verse 4 to 6. Doon ay pahimangno ang pulong. Always be full of joy in the Lord. Amen? Ang saning kakalipay na to? Full of joy in the... Balik ko na ako. Full of joy in the Lord. Wala naging undiri. You must be full of joy sa imong kabtangan. Full of joy sa imong kuan ka ng achievement. Full of joy in the Lord. So imong kalipay diha sa Ginoo. I say it again, rejoice. Let everyone see that you are considerate in all you do. Remember, the Lord is coming soon. Hapit na mo balik. Don't worry about anything. Ayag kabalaka. Unsa may makakawat sa kalinaw? Kabalaka. Instead, pray. Instead, pray. Ampo sa tanan. Tell God what you need. And thank Him for all He has done. Then you will experience the peace of God, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your heart and mind as you live in Christ Jesus. Tipigan ra ka sa kalinaw kung magpabilin ka diha kang Kristo. So mga Kristohanon nga ni backslide, mibiya na sa Ginoo karon libog na perting libuga. Dili na magkadimao ang kinabuhi. So igsoon, pilian nga magkalipay diha sa Ginoo. Amen. Ang kalinaw niya magapuno nimo. Number 4, patience. Ailob. Ephesians 4:2. Always be humble and gentle. Be patient with each other. Inay mo tapad. Pailubi lang ko, Brad. Pailubi ko. Making allowance for each other's faults because of your love. Konsidera hapod. Basta na ana siya'y problema. Muna ngagsige na siya mugot. Abinimog na suko sa imo wa di ay. No? Pailubi. Dili ta kaayo makakita og mga tao sa kalibutan nga nakabaton nga sa maong kinaiya. Bisan pa sa matag usa ka nato nga nasa church. Mura gamay rag pailob. Siguro tungod kay sa panahon nato gianad ta nga fast food, fast lane. Unsa pa? Online. Apan og ikaw ug ako nakabaton sa espiritu ni Lord, need patient. Ang tao nga patient nagpakitag endurance, nagpakitag long suffering, nagpakitag perseverance, pailob sa kahimtang niya karon. Siguro ang iyang kita 300 pang adlaw, pailubi lang na ilag bagulbol, alag yaw-yaw. Kay mo abot na nga mag 500 na. Pailob lang kung maglinya ta sa gaisano. Salamat namo nga senior kay first gyud mi sa line. Na daghang intaw nigsuon ayo intaw pangaway dito sa linya ha. Oy, ang bunga sa espiritu ingnay mo tapad ang bunga pailob, no? Siya, ako man ni nauna nangaway na ka dito, no? Kay ako man ni nauna nganong siya man na igsoon pailob dito sa kilid, no? Kay moabot ra gyud ka sa linya. Nganong gitugot sa Ginoo nga giunhan ka aron ang bunga mo gawas. So pa-control sa Holy Spirit. Amen? Kana mga driver, hello mga driver.
Pagsaba mga driver. Oh, kung mapulihag linya, masuko. Na. Kung naay mo ilog sa kuan, masuko. Na. Ako intaan, mabala ko sa mga driver. Up! Intaan, maluoy mo. Kay I am a driver, no? Karon na ako mag-drive. Many times ko naka-experience mga tao nga isog kayo. Labi na akong mag-ana na din gusto siya. One time dito sa ubos, paana ko, suko kay siya. Abli siya bintana. Abli po ko bintana, pero ang siya akong nag-smile ko. Sir, sorry. Siya, ay, ma'am, okay ra. Kaya ko, ay, ako may ikaw na nga, gubat dito sa ulikwanan. Isog ay dugo, nadili na ko, ana. Pailob, hello. Daghang namatay this traffic because of walay patient. Walay patient. Walay pailob ng itag trabaho. Mato na lag-abroad, kitag trabaho diri. Pailob po, pa ka maminyo, dagan ra lagi ka. Amen ba? Ang pailob, this is the fruit of the Spirit. Number 5, kindness. Kaluoy. Ang tanan mingong kindness. Colossians chapter 3 verse 2 12. Colossians 3:12. Katawhan kamo sa Dios. Balik ko na ako. Katawhan kamo sa Dios. Gibalaan mo, gihigugma kamo niya, busa. Kinahanglan mo bati kamo sa uban. Magmaluluyon, mapausanon, maagop, mapailubon. Pag pinailubay kamo, o kung doon na kamo'y mulo, bato kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, samang gipasaylo kamo sa Ginoo. Kapila di ay tamo pasaylo sa atong isig kataw kung makasala na to. 70 times 7. Igsoon, wala kayo tao di makasala na to. Wag kayo tao dili makabikil na to. Ba't kabalo kay igsoon dili gyud ta mangutang og utang sa dili mapasayloon. Kay daghang kay nagmahay ana nga wa sila ka-release og pasaylo. Walay bugat nga sala nga dili na to ipasaylo kay daghang kay bugat nga sala gipasaylo ta sa Dios. Usay maging na, dako naman ko kayang sala nako, bugat na kayong gibuhat nako. Igsoon unsa ka bugat imong sala before ka nakabig. But God forgave you. Naingon ang Biblia, as I forgive you, forgive others. Pero dili man nato na paningkamot. It's the fruit of the Spirit. Maayuhon ka. Ang tao nga maayuhon nga to sa uban, mao ni pagpakita nga sa kaluwasan o pabadayon gipakita nimo atubangan sa Ginoo. Number 6, goodness. Goodness, kaayo. Ningon diri 23 Psalms 23 verse 6. 23 verse 6. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Surely goodness. Goodness means kaayo. Kasagaran makita ni sa atong binuhatan, sa atong pag-respond sa uban. But apan naamang goy mga tawo kanang maayohon bitaw manggihatagon pero sa sulod kontra gusto, no? Importante nga atong heart is pure. Atong heart is gakauban pod sa atong gibuhat nga maayong butang. Dakang philanthropist, dakang kay maayong mga tawo, but dili na to masukod unsay na silang sulod. But kaning kaayo nga bunga sa espiritu is putli ni siya, pure ni tungod kay espiritu sa Ginoo nini. So, importante nga mapuno ta sa pagkamaayo sa sulod, dayon mo gawas kini sa atua. Kasagaran ginamit na to ang good morning, good luck, no? Pero ang sa may good diha usahay, no? Usay na use na kayo ni nga ngalan, but kani nga word nga goodness kauban na ni sa godliness. Goodness and godliness. So ang kuan yun is the fruit ni siya sa espiritu sa Ginoo. No, usay mawad ang kahulugan apan ang but pasabot ani sa goodness is holiness, purity and righteousness pagkamatarong. So ang buhat sa Ginoo sa sulod madayag diha sa gawas. Number 7, faithfulness. Ang tanan mo faithfulness. Pagkamatinud-anon. Okay. Faithful till the end. Amen. Napoy mga magtayon diri nga faithful till the end. Pag maputi na ang buhok ko. Faithful sa iyang kapartner, faithful sa iyang trabaho, no?
Bisag wala nakakita, nagtrabaho. Hello, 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 hello. Wala ka ng faithfulness diri sa Matthew 25 verse 21. Matthew 25:21. Mingon ang yang agalon, maayo buutan ka ug matinumanon. Sa Bisaya ang faithful matinumanon nga sulugon. Kasaligan ka sa jotay, piyalan ka usab og daghan. Dali sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Wow. Kinipit ang magkapatinud-anon, but pasabot kasaligan. When you are faithful, kasaligan ka nga tao. No? Kaning mga tao nga kasaligan, daghan trabaho ihatag ana. No? Nasigamin. Kanang pananglitan. Daghan kag trabaho nga manilig. Oh, imong trabaho manilig. Nya maikay siya manilig, apin nagsilig tanan. Tagaan pa nagdugang trabaho ba? Uy, nadugangan lagi kong trabaho. Timan ina, di lang na kanang gidugang nga trabaho nimo, iangat pa ka. Because kung saligan ka sa gamay, saligan ka daghan. Pero kung di ka kasaligan sa gamay, ang gamay kuhaan pa diha nimo. Gipatrabaho ka sa kasiglas, dili ka kabalo mo, dili kamot. Ang imong pagtrabaho kanang kuan lang, warak-warak lang, ay kuan lang sa diha, awa lang sa diha, pulihan ka. Ang gamay nga gihatag nimong assignment kuhaon pa nimo. God is looking for faithful people. Faithful mga leaders. Doon na isa ka leader niya, iyang giatiman, gidugang ngagduha. Ang usa ka leader nga, dili faithful sa isa, gikuha pa gyud ang isa. Listen na. Bantay, nakadusi na ka. Pero nga nung upat na lang, basin. Faithful means, padayon nga pag-submit diha sa pagkamasinugtanon sa Dios hangtod sa katapusan. Anda mo sakripisyo bisan kamatayon sa iyang relasyon sa Ginoo. Amen. Are you ready to die for the Lord? Ang mga tao sa una faithful kayo, mga disciple. Bisag giprito lang ko. I will not renounce my Lord. Sige, ilang sang lang. I will not renounce my Lord. Kumusta ka? Are you faithful? Basi gamay pagsulay, atras na. Igsoon, pabungaha ang faithfulness sa imong sulod. Amen ba? 2 Thessalonians 1:4, 2 Thessalonians 1:4, we proudly tell God, others churches about your endurance and faithfulness in all persecution and hardships you are suffering. Si Paul ihang gi-recommend ang mga Kristohanon sa Thessalonian. Siya, garbo kay mo nako. Ako mong gisulti sa ubang simbahan. Kay bisan og gipanglutos mo, bisan og daghang kay mo giatubang, naagihapon mo sa Ginoo. Nagsimba gihapon mo. Nagdevotional gihapon mo. Wa mo mobiya sa Ginoo. Number 8, gentleness. Ang tanan mo gentleness. Pagka mapaubsanon, sa laing termino is meekness, gentleness. Philippians 4:5, let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Sama ra ni sa humility pagka mapaubsanon. Kung ang taong mapaubsanon di na puto sabot gidaog-daog na siya. Ang taong mapaubsanon is a strong man. Kanang magpapaubos bila ka, ligon ka. Kanang di ka magpaubos, rebuild din ka, you are weak. Strong man and strong woman are gentle, meek. Balikon ako, mao ni ang Yahweh, the key sa panagiusa sa kalinaw sa lawas ni Kristo. Kanang pagpaubos. Bisan og kuan ka di kanako tumbayan, nagpaubos lang. Abi nimo og grabe na po na siya. Bisag unsa na ko nagpaubos, it's not a weakness, it's strength. Imo nang strength gikan na sa Ginoo. The last, self-control. Self-control. Sama sa brake ba? Boom! Unsa pagpahunong sa brake? Unsay pagpahunong sa sakyanan? Is the brake. Okay. Mapugnanon sa kaugalingon. Makapugong. Panultihon 25:28. A person without self-control, Panultihon 25:28. A person without self-control is like a city with broken down walls. Sa ilang panahon manggod, ang mga syudad nila dunay mga pader.
Unsay gamit sa pader, proteksyon ta sa mga kaaway. Aron way makasulod, doon na sila gate, doon na sila wall. Kung mabuba na gani ng wall, bisan pag naay gate, makasulod jud ta ng enemy. Listen, ingon ang Bible, ang taong walay pagpugong sa kaugalingon, daghang kay kaaway. Bisan pang iro, iyang kaaway. Bisan pang iring, iyang kaaway. Bisan pang hangin, iyang kaaway. Buno! Bisan way labot, iyang kaaway. Self-control is very important. Igsoon, daghang kaaway ang walay control, no? Di ba? Nakuani mo, dali ra kayo musingag, dali ra kayo muriak, dali ra kayo. Usay akon po, Lord, kani Lord, mapatamisan ning bunga sa akong kinabuhi, Lord, be. Kay usahay, muriak mapugog dali. Makainumnum ko, Lord, I need tamis nga bunga sa self-control. Igsoon, kitang napuyan sa Espiritu sa Ginoo. God is looking for fruit. Kung ningangkon ka nga si Kristo imong Ginoo, everyday nangita na siya bunga. Uy, ning bunga na baka ni. Ako ra ba nangita kag pagsulay gahapon? Wa man kapasar. Ako ang paminawon sunod adlaw. Kung makapasar ba? Sunod adlaw kung nakapasar ba? Sunod adlaw kung nakapasar ba? Ay, gikuha na lang sa Ginoo, wala kapasar. Unsay sulti niya? Ako'y ni-detach manggod. Ning detach manggod nako. Mauna, wala ka pamunga, nalaya. Ayaw pag huna-huna, nga nindawat ka sa Ginoo. Dahil wala ka mag-manifest sa bunga. Maka-assure ka sa imong kagalingon. Muna akong ibilin sa inyo. For God looks for the fruit sa atong kinabuhi. Manindog ta mga igsoon. You must have a break from the Spirit of God. Tama na. Usahay, wala tay break. Salamat sa Espiritu sa Ginoo. Sige, samtang nagtindog ka, salamat sa Espiritu sa Ginoo. Just thank the Holy Spirit. Siya ang magpabunga nimo. Just submit to Him. Ang pastor, ang imong sa leader, dili na siya makapabunga nimo. Ang Espiritu sa Ginoo, once you connect to Jesus always. So taako no piyo nga daw yung mata kadyot lang be. So taako no imong kaugalingon. Is there love? Is there joy? Is there peace, patience, goodness, meekness, gentleness, faithfulness, self-control? Nakita na ba na nimo sa imong kinabuhi? Nakita na ba nimo nga, hala ka, nausab na lagi ko. Sa una lagi, inani ko. Karon lagi, inani na lagi ang akong kinaiya. It's the Holy Spirit. I just want ninyo challenge ato Submit sa pagkontrol sa Espiritu sa Ginoo. Kung doon na nagani gusto sa Ginoo nga ipatangtang sa imuha, tangtangan na. Naakay katungod gihatag sa Dios nimo. Di kapugos ang Espiritu sa Ginoo sa pagbabunga nimo. Ikaw na kinabubuton. Lord, I allow you. I allow you, Lord. Akong gipatangtang nimo Ginoo aron makabunga ka. Dili pwedeng mubunga ang Holy Spirit kung naapa ng gikardal nimo sa imong kinabuhi. Naapa ng imong gusto nimo. Ay, inaani na gyud ko. Inaani na gyud ko. Di ko kapugong. Inaani gyud ko. Madinong tanon. Igsoon, dili kay mo na ana. God wants to change you. God wants to mold you. He wants you to be like Him. Let's just surrender to the Lord this morning. Father, salamat kaayo, Lord. Miyangkon mi nga imong anak. O kay imong maming anak. Muliwat minimo Ginoo. Pangandoyon sana sa akong mga igsoon. Mubasa mig balik sa Galatians chapter 5 verse 21, 22. Among evaluate among kaugalingon.
unsa ng bunga nga nakita namo sa among kaugalingon. Ug dili namo, Lord, palabyon ang mga giatungrang namo everyday. Aron pinaagi sa among pagkatubang circumstansyang mga tao, among ma-evaluate among kaugalingon kung nagbunga na ba mi sa Espiritu nimo. Lord, salamat. Salamat, Lord, sa pagpangga nimo namo. Salamat nga gipuy-an mi nimo sa Holy Spirit aron matabangan mi. Makinabuhi namo ang imong tawag sa among kinabuhi. Sharabasakabasanda, Lord. Hallelujah. Siguro daghang kayo kang unod nun nga kinaiya nga gusto nimong i-surrender sa Ginoo. You can do it now. Surrender na sa Ginoo. Mga kinaiya nimong karaan. Kay kung di na mo i-surrender, dili gyud makalbunga ang Espiritu nimo. Surrender na. Give up na. Di na makahatag ko kayuhan nimo. Mauna ang makasasala nga kinaiya. Kung imo nang i-give up, pulihan ka sa Dios og bunga nga nindot. Bunga nga mulas. Bunga nga maka-enjoy ka. Maka-enjoy ang mga tao sa imong palibot. Maka-enjoy. Shakarabasanda, Lord. Whatever nga imong gisurrender, God knows you. Kaila ang Dios nimo. God, salamat, Lord. Tatanang nag-surrender. Salamat, Ginoo. Mamuhat ka, Espiritu Santo. And just entrust everything to you, Lord. Matag igsuon ako nga nakadungog sa imong pulong. Salamat, Lord. Nga wala di ay tao nga magpabilin nimo. Nga dili mamunga, automatic mamunga. Among ugmaron among relasyon nimo, Lord. I-develop na mo everyday. Aron makita na mo imong buhat sa among kinabuhi. We give you praise for your word this morning. Thank you sa pagministeryo sa Matagusa. Amo ning gihalad among sa kaugalingon nimo, Lord. Gitugutan ka namo, Ginoo, nga mo puro namo, mukuha sa tanang sagbot. O gitugutan ka namong mamunga sa among kinabuhi. Thank you, Spirit of God. Dalagon ka sulay katapusan. Give all the glory to you, Lord. In Jesus' name, give God the best clap offering.